Hi. Hi, hello. Okay. Okay. Niya ko karon no. Mi atubang ninyo. Pinaagi ni ining siguro mubo lang video clip. Niya ko kay doon ako'y tuyo ninyo no. Okay, akong tuyo ninyo gusto lang na akong maminaw mo no. Aning akong gamayng kanang tubag no. Nga akong nabasa sa Facebook bag-o lang yun. Okay. Now, siguro dili mo interesado ani kay ah, dili mo asa ni di mo interesado sa topic o sa issue, no? Pero basin mainteresado ra mo kung maabot ang panahon nga mahilig na mo og mga issue about sa kining pagtuo no, about faith. Okay, siguro alang sa mga nakahibalo na nakailanan ako usa ka Catholic faith defender. Okay, o unsa man ang Catholic faith defender no, kung di pa gyud ta kasabot ana no. Tigpanalipod sa pagtuong Katoliko og ang uban naghuna-huna nga nakailan ako ning gihimo o naghimo ko aning trabaho kay swelduhan ko sa simbahang Katoliko no. Nay uban gahuna-huna ana. Ang akong ikasulti ana maayo unta no kung giswelduhan ko ani kay makatabang man makatabang man anako no. Labi na sa nakahibalo nga di ko maulaw no, wa ko'y trabaho. Okay. So, maayo unta no. Pero kining akong buhat nga ingon ani wala man ni profesyon nga ingon ani no. Mabutog naa ba no. Nga maayo pud unta nga makakwarta ko ani no, kay aron mabuhi pud ko ani, di ba? Naaman sa Biblia nga ang mga naglihok diha sa pagsangyaw sa ebanghelyo mabuhi pod sa ebanghelyo. Unta no, pero dugay naman ko aning trabaho wala man gyud. Okay, kay wa man po'y eskwelahan ani no. Gawa siguro magpari ko o maestro ko diya sa eskwelahan. So ayun na no. So kanang nag-ingon nga swelduhan ko ani maayo unta no. Kung tinuod kay aron magkatabang gud ako. Di ba? Pero dili kana mo'y akong isgutan yun no? Aning gusto na kong paminaw ninyo nga clip sa video. Ang akong hisgutan nga ipahibalo ninyo nga unta inyong paminawon, bisag paminawon lang, bisag di mo mutuo. Na ako'y na kita lagi sa social media sa Facebook nga nagkomento. Di lang na ako hinganlan ang ngalan sa nagkomento kay amigo ming duha no. Bisag managlahi ang among pagtuo, magdebate mi sa pagtuo, pero friend mi amigo ming duha no. Okay. Siguro pwede na ako hisgutan iyang relihiyon pero di lang na ako hinganlan no. Pero kadtong nagbasa sa among mga debate, mga tubag-tubag sa Facebook, siguro ang uban ninyo kailan niya. Pero diri sa akong video di lang nako hinganlan niyang ngalan no. Sa pagpakita nga nagrespeto ko niya isip amigo o isip Kristiyano. Okay. So di nako hinganlan niyang ngalan. Nag-post manggug ko og mga references.
mga encyclopedia o mga reference nga naghisgot nga kining Roman Catholic Church nga akong gipasakupan tukod yun si Kristo gyud founder ani. Si Kristo gyud mo na akong gihimong ebidensya. Pero sa iyang komento murag iyang gipasabot ba nga sayop ko kung himuon na kong ebidensya ang mga referensya sama sa encyclopedia nga mga Katoliko ra po'y writer. Okay. So nga naman ko nung himuon na kong ebidensya ang mga referensya nga Katoliko ra po'y writer. Naon sa may akong tubagana kay moingon man siya nga self-serving man na. Saan good pagkahimong ebidensya na nga self-serving man na mga Katoliko ra man pud ang writer. Now, mo ni akong tubag. Siguro maingon nato ako nilang dawaton nga kung maumang gyud na siya pagsabot anang puntuha nga tungod kay Katoliko ang writer self-serving, so atong i-grant nga self-serving. Ngang maong mga references nga nag-ingon nga si Kristo ang founder sa Roman Catholic Church. Okay, atong sakyan, atong i-grant na nga panguna-huna nga self-serving. Pero mao ni ang akong punto. Tungod ba kay self-serving ang reference sabto na nga dili tinuod? Okay, mo ni akong question. Bisan kinsa ninyong makakita ani nga clip sa dihang ako naning ma-upload, pag komento mo no, sa logic ba no, sa reasoning kining issue. Tungod ba kay self-serving ang usa ka pamahayag sabto na nga dili tinuod? Una-huna ako no. Tungod ba kay self-serving ang reference kay mga Katoliko ang writer sabto na nga dili tinuod? Na may mga writer nga dili pod Katoliko. For example, ang tinuhuan sa nagkomento Iglesia ni Cristo INC. Na ako'y nabasa sa Pasugo magazine nga bisan gani sila no ni angkon man nga kining Katoliko nga simbahan sa sinugdanan tukod gyud ni Kristo. Tukod ni Kristo. Wala sila mo supak ana. Dili na Katoliko ha. Kaaway na sa Katoliko kay kusog kay na sila mo atake sa Katoliko. Diya sa ilang mga exposition, sa ilang mga pamahayag. Niangkon sila nga kining Roman Catholic Church sa sinugdanan tukod ni Kristo. Pero to be fair, maingon sila nga nganong gibiyaan nila ang Katoliko kay natalikod man kuno sa mga pagtulunan o na apostasy. Nahitabo man kuno ang tibuok nga pagtalikod o total apostasy sa gitukod ni Kristo. Mutuo sila nga sa sinugdanan kining Katoliko nga iglesia mao gini gitukod ni Kristo sa dihang wala pa kuno hinganli og Roman Catholic Church. Sa dihang ang ngalan pa kuno ani Iglesia ni Kristo o Church of Christ. Tuo sila. Pero nawala nganong nibiya kuno sila aning Katoliko kay nawala naman kuno iyang pagkatinuod. Giilisdan naman og ngalan Roman Catholic Church nga unta ang original ngalan ani sa sinugdan Church of Christ man. Mao bitaw nga kanang ilang gipasakupan karon matud nila nga tanawan ning amo wa gyud namo among gibalik nitong tinuod nga ngalan Church of Christ, Iglesia ni Kristo. Ang uban pod mingon Iglesia sa Dios kay naa sa Biblia. So mao na. Now, so bisan sila gani niangkon nga kining Katoliko sa sinugdanan sa wa pa nahinganlig Katoliko Iglesia ni Kristo ni. So dili lang na gani kay kung ato nang i-connect atong ilang komento nga self-serving tong mga references nga akong gigamit. Di lang gani ako gagamit ani mga kauban akong CFD kusog kay mo gamit anong mga encyclopedia. Okay. Now, nganong ila man ang ipasabot nga
dili tinuod ng gisulti sa mga encyclopedia kay self-serving nga gani sa ilang pasugo magasin ila man ang giangkon. Sorry. Ilang giangkon nga sa sinugdanan kining Katoliko tukod ni Kristo sa dihang wa pahinganlig Katoliko. Sa dihang kuan kuno katupag yung naas Biblia ang gigamit katong Church of Christ o Iglesia ni Kristo. So, nganong moingon man sila nga ila mangipasabot nga dili ni tukod ni Kristo ning simbahan ng hingangkon magani sila nga sa sinugdanan tukod ni Kristo. Nawala lang kuno ang pagkatinuod kay nagtudlo naman kuno di mao. Well, lain nga issue ng pag-ingon nga nawala na ang iyang pagkatinuod. Okay, lain na nga kana bang issue. Now taas po na hisgutan na to kay separate topic na. Na po maghimo po niya akong video ani akong ipamatuod nga dili tinuod ng ilang akusasyon nga tibuok na talikod ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Now, sumala sa atong pagbasa sa Biblia, ang gipasabot sa Biblia, daghan ang matalikod o daghan ang magtudlo o supak sa tinuod. Gikan ra po na sa Katoliko gani kung but sabton o ato giyong susihon. Daghan ang matalikod pero dili ang tibuok iglesia nga gitukod ni Kristo. Kay lig-on ang iglesia ang gitukod ni Kristo na bagoy lig-on niya matalikod ang tibuok, dili di ay lig-on. So kana lang hint lang na nako ninyo mga igsoon. Okay. Biya lang sa nato adto sa ta sa self-serving lagi kono. Tungod ba kay Catholic ang writer sa encyclopedia o mga references sabton nga dili tinuod kay self-serving? Ako mayon ko dili na sabton nga dili na tinuod tungod kay self-serving. Depende. Depende kay ato mabaw nang susihon kung tinuod ba na ang gisulti. Ingunahan na ang tinuod mga igsuon. Whether Katoliko man ang writer o dili, atong tan-awon, atong usisahon kung tinuod ba ang gisulti. Tinuod ba ang gisulti? Kay maghimo kog example. Sa konsilyo sa Roma niadtong 381, gideklarar nga aduna lamay 27 ka libro ang inspired o opisyal nga lista sa New Testament. Now, di sa ko maghisgot og Old Testament kay medyo divided diha sa mga dili Katoliko kay dili man parehas og ihap sa mga libro ang Katoliko o Protestante apil na ng Iglesia ni Kristo, dili parehas og ihap sa mga libro sa Old Testament kay sa Katoliko adunay 46 og sa Protestante 39 lang. Kulang og 7 ka libro. Pero sa New Testament na correct me if I'm wrong atong numero kay usay masipyat ko. Pero basta kay mas daghan ang libro sa Katoliko sa Old Testament. Unya ang sa Protestante apil ng Iglesia ni Kristo gamay ra na ila. Basta ang overall good sa Biblia sa Katoliko 73 books. New og old na siya langkob. Sa mga dili Katoliko 66 books lang. Now di sa ko maghisgot og Old Testament, ang New Testament lang kay parehas nagkauyon ang mga Protestante apil na ang Iglesia ni Kristo, parehas nagkauyon ang maong mga tinuhuan sa Katoliko nga 27 books lang ang New Testament. Karon sumala sa kasaysayan, sumala sa history, kinsa may gaingon nga 27 books lang ang New Testament. Now, sa atong panginsusi, walay laing simbahan o grupo nga nagdeklara pila ka basahon ang New Testament, simbahang Katoliko ra gyud. Una katong Council of Rome 381 AD. Pinagi sa Santo Papa nga mo'y
usa sa main character gyud sa pagdeklarar nga aduna lamay 27 books sa New Testament. Dayon gidasunan pud ni niadtong council sa Carthage og Hippo 393 AD sa Hippo, 397 AD sa Carthage. Mga obispong Katoliko na ang konsilyo ana. Gidasunan o gi-affirm ang gideklarar sa Council of Rome 381 AD. Gi-affirm, gidasunan sa Council of Hippo 393 AD, Council of Carthage 397 AD nga 27 books ra gyud ang New Testament. Nya timan panahon sa mga apostol wala pa sila gadeklarar. Ang mga Kristiyano timan anato daghang kaayong sinulat dili lang kay 27. Napagali itong Didache. Napay Shepherd of Hermas, napay basta kay daghang kayong basahon. Ang mga Kristiyano. Pero ang gipilian na sa mga obispo. Mga obispo ray gahiling, gahagpat og namili unsa ray i-apil sa New Testament. Timan anato nga sa Biblia usa ra kang konsilyo ang nahimo nga ang napatik Council of Jerusalem nga naa pa ang mga apostol. Kay ang unang council sa iglesia katumang Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem, ang mga apostol wala pa gadeklarar pila ang official list sa New Testament. Kinsa man diay ang gadeklarar ang mga sumusunod na sa katungdanan mga obispo. Katong Council of Rome 381 AD o katong Carthage o Hippo. So karon ang pangutana, kung walay authority ang mga obispo sa pag-ingon ana, pagdeklara nga 27 books lang ang New Testament, ang pangutana nga nung sila, mga Iglesia ni Cristo, Sabadista, Protestante, nga nung may uyon sila. Nga 27 books lang ang New Testament, nga kana, deklarasyon man na sa mga obispong Katoliko. Deklarasyon sa mga obispong Katoliko. Dayon, sa panahon sa mga apostoles, wa pa sila magdeklara ana. Di ba? Kung walay authority ang mga obispo, nganong nituo po sila apil sa giingon sa mga obispo. Nga 27 books lang ang opisyal nga lista sa New Testament. Nga ang mga apostol, bisag usa ka buok, wala mag-ingon ana. Kay wala pa man sila magdeklara ana sa ilang council, una sa Jerusalem. Kay katong council sa Jerusalem, wala man sila magtuki gani dito og official name sa simbahan. Okay, di ba? Naglibog bitaw ko ng mga igsuon natong Iglesia ni Cristo nga moingon din sila nga Church of Christ ang official gyud nga name sa iglesia. Di ko katuwa na kay kung magbasa-basa tag Biblia wala man sila mag-decide sa Council of Jerusalem unsay official nga ngalan sa simbahan o sa iglesia. Kanang pagtawag og Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios, individual nga pagpahayag raman na sa writer sama ni Pablo o Pedro kanang galing pagtawag og iglesia sa mga pinili o piniling katawhan. Si Pedro may gayon ana kana pong pag-ingog iglesia sa Dios. Ang gasulti ana si Pablo. Dayon sa John 3:5 si Juan. Okay, siya may gi-attribute sa iya nga siya gasuwat. So inana kanang pagtawag-tawag sa iglesia lain-lain, dili kay usara. Kay wala pa sila magdeklara og official descriptive sa simbahan. Puros insakto na pero wala pa official nga description. Kay wala pa man kahimo ang mga apostol. Wa man moingon ang Council of Jerusalem nga ang official name yun Church of Christ o Church of God. Although insakto na kay Iglesia sa Dios o Iglesia ni Cristo magyud ang gitukod ni Cristo. Pero wala na nila ideklara sa Council of Jerusalem kay ang ilang gituki sa Council of Jerusalem kadto namang issue nga unsa man kinahanglan pa ba gihapon tulion ang magpasakop sa gingharian o sa simbahan? Awaton pa ba gihapon tong old covenant nga kinahanglan jud tulion? Nga isipon pang mahugaw ning mga hintil, mura na ilang gituki.
og nagdeklara po sila dito kung sa mga disiplina nga pagasundon nga doon na pagani sila gi-appeal nga disiplina nga Hudiyo nga dili pa kaong dugo, no, separate topic po noon eh. So mauna mga igsuon. So karon ang atong kuha na ni ron pasensya kay nabader ko kay naay ni tingog dire sa kilid. Wala ako suna-una. Okay. Yan. So kana lang sa siguro. Putlo na lang sa nato ni. Ipadayo nato ni siya sa sunod. Basta mauto mga igsuon ako nga magtan-aw ani no sa video. No, nasingot ko no kay tuyo na ko ni nga igangon ko. Kay nindot kay istorya ba nga kanang panington ta. Oh. So mao na no. So tungod ba kay Katoliko ang writer sabto na nga dili tinuod? Dili siguro kay mahimo man ng ato pong isumbalit nila no, mo backfire po na nila nga kung pabasahon ta nila pasugo then giingon dito sa pasugo nga ang gitukod o ang mitumaw nga iglesia sa 1914 mao ang tinuod yun nga iglesia nga iya ni Kristo. Oh, tungod ba kay sila po'y gasulti ana moingon po tag self-serving po na nila, dili na katuhuan kay sila may gasulti. Oh, dili depende ato sa pong susihon kung tinuod ba, no? Gani ako moingon nga maayo ra pod nga mga Katoliko ang writer kay kana nagpamatuod nga Katoliko gyud ang tinuod. Kay Katoliko man ang nag-ingon nga ang Katoliko tukod gyud ni Kristo. Diba? Alang-alang naman pod ang magsulti dili Katoliko. Nga naa man pod sila pundok nga ilang gidipinsahan ang ila ang pong grupo. So dili gyud na sila moingon nga Katoliko tukod ni Kristo. Pero bisan pa ni ana giadmitar na manggali na sa Pasugo Magazine nga dili na gyud self-serving kay ang mga iglesia ni Kristo nagtuo man nga sa sinugdan kining iglesia tukod yun ni Kristo sa dihang wa pahinganlig Katoliko sa dihang Church of Christ pa kuno ang ngalan ani. Pero ato sa kunong hisgutan mga igsuon kana bang kung ang iglesia ni Kristong tinuod nganlan og Katoliko mawala na iyang pagkatinuod mutuo mo ana mawala man ta sa logic ana. Oh, ang iglesia ba ni Kristo kung nganlan sa laing ngalan mawala na ang iyang pagkatinuod? Dili oy, sampol. Ako ang una gyung katawagan ako nga gitawag sa akong ginikanan Silbert sa dihang gitawag ko og Bobby as my nickname nawala na ba akong pagka-Silbert? Be, magkarohanay ko no tabi. Logic. Reasoning. Kung moingon mo nga, kung mauyon mo nga, bisag gitawag ko Bobby as my nickname, mawala na ba nga akong pagka-Silbert? Dili. Sumaura po na. Sa dihang ang iglesia ni Kristong tinuod o Church of Christ, kay moingon man sila nga, tinuod man ng Katoliko, sa dihang dili pa Katoliko nga na Church of Christ pa. Pero sa diyang gihinganlan na nagkatoliko, dili na sa iglesia ni Kristo. Tuo ba mo na nga reasoning? Dili yun ko. Bisan pag kinsang bataa siguro may magunahon na. Bisan pag grade 1 siguro paunahon na. No? Nga, ako, si Silbert, gihinganlan pugog Bobby, mawala na ba akong pagka-Silbert? No way. No way, mga igsoon. Unya, pagkadako, pag yun ako, gihinganlan kog Veritas as my radio call. Si Silbert ug si Bobby ug si Veritas dili ba usa ka tawo lain-lain? Usara, ganang usara kay ang gihinganlan og Bobby ug Veritas si Silbert raman. Inana mo po na tinuod nga niadto kung mubasa lang kag Biblia ang tawag-tawag ani lain dili lang kay iglesia ni Kristo gani. Itawag po ni iglesia sa Dios buhat 20:28 sa dili sa King James version. Kay kanang iglesia ni Kristo Church of Christ alam sama na. Pero kung modagan ka sa King James version Church of God biya na. Then sa suwat pod ni Pablo sa 1 Timoteo 3:15 Church of God pod. Oh.
Kay sa panahon lagi sa mga apostol, wala pa sila magdeklara unsay official description. Basahan ra ninyo ng Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem, wala pa official descriptive ang description ng simbahan. Kay lahi tong gituki nila sa Council of Jerusalem. Mao na nga sa sulat sa mga apostol, lahi-lahi ang ilang pagtawag sa iglesia na piniling katawhan, nagali born again, napoy sa pa iglesia sa mga hintil kay naay nakabig pud nga mga hintil, gitawag pud iglesia sa Corinto kay napoy mga taga Corintong nakabig. Lain-lain ang pagtawag diha sa Biblia. Kay wala pa sila magdeklara unsa gi official description nang gitawag og conciliar description. Kung ingon kita conciliar description kana bang hiniusa kanang deklarasyon pinagi og council o meeting. Ngayon ana kay kanang mga katawagan diha sa Biblia dili man na conciliar kay sulti man ni Pablo, sulti man ni Pedro, sulti ni kisa pa ng writer diha nya lahi-lahi ang ilang pagtawag, di ba? Nakabaton og official description sa pagtawag ang iglesyang gitukod ni Kristo away na sa dihang sa Council of gitagsatag sa galina sa Council of Nicaea gitawag og apostolic. Kadang pagtawag og Catholic na klaro na kaayo kana yung exact term. Ag disipulo naman ni San Juan mo'y gaingon ana nga ang iglesia ni Kristo Catholic tungod kay pang-universal. Yun na. Then kanang pagtawag og Roman tungod kay ang sentro gikan sa Jerusalem nabalhin sa Roma mao nang gitawag og Roman sa Council of Trent. So inana then gi-assemble na sa First Vatican Council Roman Holy Catholic Apostolic Roman Church gi-assemble na. Nya biblical man po ng butangag description sa Jeremias 31 bersikulo 21 day. Jeremias 31:21 nga butangag description ang dalan. Ang dalan gipasabot diri sa New Testament si Kristo ang dalan, di ba? Pero ang iglesia lawas man ni Kristo, mao nang pwede po tawgon og dalan ng iglesia. Na gipasabot kay na sa nalimot ko teksto nga ang iglesia gitawag pud og dalan kay lawas man ni Kristo. Unya unsa may giingon sa Jeremias 31:21 ang dalan butangag description. Mao na ang gibutang ang description sa mga obispo. So na assemble gyud ang description, official description, conciliar description. Lagi. Ngayon kitag conciliar description, deklarasyon og council sama atong deklarasyon sa Jerusalem. Galing lang sa deklarasyon sa Jerusalem, wala pa sila magdeklara unsay official description sa iglesia, unsay itawag ba. Mo nang lain-lain ang katawagan sa Biblia. Nakabaton og langkob na gyud nga mga description official ang iglesia sa kuana First Vatican Council katong gi-assemble ng One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Nga wala koy panahon nga mutuki og ayo ani no. Sunod na lang no. So mao na pero ina nilang tungod ba kay gitawag og Roman Catholic Church ang iglesia nga gisugdan ni Kristo mawala nang iyang pagka-iglesia ni Kristo? Kanang bulak nga for example rosas. Kanang bulak nga rosas o roses. Tawgon ba na og lahing ngalan mawala na iyang pagka-roses? Maghimo tag example nga medyo murag katawanan. Ang bulak nga roses tawgon og gumamela. Mawala ba ang iyang pagka-roses? Dili mawala ang iyang pagka-roses. Siguro mo argue lang ka, mo supak lang ka nga alahi man ang gumamela. Di ba? Musupak lang siguro ka. Pero dili mawala ang iyang pagka-roses. Nga naman kay roses man gyud to. Gingan lang og gumamela nga dili unta dapat nganlan po gumamela kay lahi man po nang gumamela. Pero kung moingon ka nga tungod kay gitawag og laing ngalan mawala ang iyang pagka-roses, na roses gali mo original kay mo magitoy una niyang description gitawag lang sa gumamela nga supposed to be dili po siya ang tawgon og gumamela kay lahi man po nang gumamela nga bulak. Pero ang iglesia ni Kristong tinuod gingan lag Katoliko dili man po na siya mo contradict kay man po laing meaning ana nga nagpasabot og lahi. Gawas og mo contradict. Gihinganlan og Catholic ang iglesia ni Kristo tungod kay makailapon universal. So walay supak na.
Tungod ba kay nganlag Katolik ang Iglesia ni Kristong tinuod mawala ang iyang pagka-Iglesia ni Kristo? Kung yung kag mawala, so sama ra pong ningon ka nga ay nawala ang pagkarosis sa maong bulak sa diang ginganlag gumamila. Dili na mao nang faulty reasoning na. So mao na mga igsoon nga dili mawala ang pagka-Iglesia ni Kristong tinuod o Church of Christ. Bisag gitawag na siya sa laing description. Nganong gitawag siya sa laing description tungod kay nas Biblia pod nga butangan og mga daghan mga description. No? Wa na koy panahon nga mo explain ana nganong kinahanglan butang description. Muhatag lang ko ninyo clue. Sa parehas sa nas kwarta. Di ta magsalig og name tag kanang ngalan galis kwarta kay posible man ang kopyahon, no? Para di ta mapiki mo nang ang Central Bank magbutang og description o mga ilhanan. Inguna na pod. Di ta magsalig anang halang Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios. Kay bisan kinsa pwede mo kopya ana, moawat. So, asa man nato dayon ilhon, dias description. Kanang mga timaan nga gibutang sa mga authorities sama sa Central Bank kung magisgot ang kwarta. Ang authorities pod sa Iglesia kadtong nakasunod sa authorities ng mga apostol sa ito pa mga obispo. So ang mga obispo may magbutang og description. Unya, nahitabo man gina, pinagis mga konsilyo, unya dita mo tuo. Bitaw ning mga dili Katoliko kuan jud kanang inconsistent. Kay di sila mo tuo og konsilyo sa Katoliko pero nabi na gituhuan. Murabag pili-pili lang. Ano man kay tuo sila sa Council of Rome og Hippo og Carthage nga nagdeklara ang maong konsilyo sa mga obispo nga 27 books lang ang New Testament. Tuo sila ana. Pero dili sila mo tuo sa dihang moingon na ang Katoliko nga oy Catholic ni. Moingon na mga obispo oy apostolic ni kay mga apostol lang unang sakop. Ato ning butangan og description nga Roman kay ang sentro imbes Jerusalem gibalhin na sa Roma. Islam musugot ana nga ang iglesia ra bang tinuod na authority anang binding and loosing ang inyong idili yuta idili sa langit ninyong itugot wa na koy panahon, no? So ang uban ani nga wa na ko matuki nga inline ani sa sunod na lang. Okay, kini si Silbert no Dondoyano alias Veritas hangtod sa sunod higayon. Pasensya kay nagkasingot ko diri kay wa na ko gipaandar ang aircon kay gusto ko panington. Nag-save po ko gasolina. Okay, wala na ipalit gasolina. Okay, so hangtod sa sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. I love you all. Okay.